ako ni lukot-lukoton akong buhok kay basa pa para dili masamok sa akong naw. Magistoryahay taron. Kung saan nilukoton para dili para maklaro akong beauty. Tara, yung beauty ng bandin. Good afternoon kanatong tanan, magistorya ta kay wala ko'y trabaho karon. Mga kabandin, mag-istorya ito mga kabandin, gauwan baya karon ay direct niya. Wala ko nakapakita sa inyo kay naay-laing nabisihan sinang bandin. Kanang ako gisulti sa inyo ha, banding-banding na aman diri ang kamera. Banding-banding sa mga anak ko niya, na-enjoy ko. Wala ko ni active kaayo sa ako ang YouTube. Karon istorya ko ninyo. Kay naa jud ko gihunahunaan karon mura jud na ako gi pamati karon kay kana bang mga tawo nga mga paasa ba? Kanang paasa gani nakasuway mo ana na biktima mo ana. Sa una, pagkagamay na ko biktima ko ana kay magpapalit ko payong sa akong mama. Kana ganing. Gamay pa ta maibog ta anang payong nga gamay kay cute lagi kaayo. Sus magpapalit ko sa akong mama sa aran ta. Kisay nakasuway ninyo nga sa aran nga magpapalit ta og payong unya. Igo ra ta anduon. Anduon ta. Inig anduan na lipay kayo ta kay palitan lagi. Sus kanindot na kay sa pamati kay palitan excited. Di ay to wala. Ato ingnon ma kanu sa kunin mo palitan wala. Ngano di ay kanang inig-ingon nato mo ingnon nato diretso ingnon ta diretso ma. Dili pwede kay way kwarta. Parehasan ana. Nakasuway ba mo? Nga naa mo ipabuhat. Nga ingnon ninyo buhatan ni nya anduon ka. Kisa may nakasuway ninyo. Kisa dihay na ay bana na ay uyab. Ingnon ninyo buhatan ni anduon mo nindot kayo ang pagkaando. Ekspekta nga buhaton. Sus, mulabay na lang ang pila ka adlaw. Mangutana ta na buhat na nimo, unya na. Sunod, nasad. Nabuhat na nimo, wala pa. So na-ekspekta nga buhaton. Final ika, 1 week na. Nabuhat na nimo. Dili ko mo buhat ana ngano man jud nga paasahon man ta. Mo diretso di gingon nga dili makabuhat para dili ta mo asa. Di ba? Kasayon, makasabot man ta. Nga dili mabuhat nganong paasahon pa man ta. Inyo ko yaw-yawan gani, masuko. Oh. Diri jud ko nagpagawa sa akong gibati karon nga naglagot ko. Kana bang paasahon? Ayaw taong paasa. Kay kasakit. Diretso ug ingon nga dili nimo mabuhat, di mabuhat. Kay makasabot ko, di kay mo ingon, oh buhaton nako nya di ay. Wada, nagyaw-yaw lagi tiwas ng bandin sige. Nainta mo, tanaw ka ni akong YouTube kay para ka makasabot sa akong buti ta sabot. Dili magpaasa ha, diretso ug ingon nga dili kay makasabot sinang bandin. Tumbling ko ron. Tumbling ko.